Maayong buntag, kabisayan ng Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw, dinhi sa ginusarang sibiyaanan sa mga mamumo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini nyo alagad sa Pagtuki at Samson, nakig-uban kaninyo sa usa ka oras ng pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, Agosto 1 karon, no? Unang adlaw sa bulan sa Agosto, mga higala, 2015, o ang atong pag-aisgutan, ang paglikay sa kanser sa baga, no? Again, ang atong topic karong buntaga, mga higala, kabahin sa lung cancer, no? Sa paglikay ni ini, mga higala. So apan sa dili pa ko magpadayon, tuguti yun ako sa pagpangayo katahuran kanyang tanan nga suki kayo natong tigpaminaw nga nagsunod kanunay ni atong programa, no? So labi na gyud sa ato ang mga higala, mga suod, no, diha sa Tinaan Naga, Cebu, labi na gyud sa atong pamilya, no? Sila si Papa nato ug mga bibi diha og mga silingan ug mga igsuon nga nagsunod gyud ay kayo, no? Nining atong programa ug ingon man sab sa atong mga kaigsuonan sa lain-laing mga probinsya, no? Nga nagpalibot nining ato ang probinsya sa Sugbo, unahon nato ang probinsya sa Leyte, no? Nga maabot nining ato ang pagsibya ug ingon man sab sa ato ang silingan nga probinsya sa Bohol, sa Siquijor, sa Negros o pipila ka bahin sa Mindanao, mga higala, no. So gingon man sab sa atong mga kaigsuonan nga nanginabuhi karon sa atong mga nanay o sa atong mga kaigsuonan nga mga kabanahan, no, nga intawon sa karong orasa na nginabuhi, no. So sa atong mga kaigsuonan nga taxi drivers, bus drivers, jeepney drivers, habal-habal drivers, tricycle drivers nga nagpaminaw gyud, no? O nagsunod kanunay ning atong programa, maayong buntag ninyong tanan. So manginaot ta nga nining adlaw matagamtam sad nato, no, ang kanindot sa panahon kay sa nangaging adlaw kagahapon lang daan orbida ang ato ang dakbayan sa Sugbo ug mga silinganan nga mga syudad murag lubog yun sa tubig, no? So nya kagrabe sad sa ato ang traffic kagahapon, mga higala, no? So atong na sinati nga diri sa uptown area pagka hapon na kay kusog namang baha. So muna nga nagtipunog ang mga sakyanan, mga higala dinhi sa uptown area. So muna nga grabe gyud ang traffic nga atong matagamtam nya gidunganan sad, no, sa baha, no? Nga grabing baha, mga higala, nga atong saksihan kagahapong adlaw kay ang ulan naghugna ra tuod to apan dako gyud kaayo sad og kanang natigom nga tubig, mga higala, nga igo gyud, no, nga kanang sana makahimo og kanang mga kadaot pod sa atong mga sakyanan og sa pipila ka mga kaptangan pod nga naapektahan pod nga mga lugar tungod sa baha, mga higala, no. So nausab na gyud ang tong panahon muna nga importante, mga higala, nga mangandam tao nya. Usa sad sa atong kuanan, importante kayo nga pangandaman sad, mga higala, kini nga labi na gyud sa atong topic karon, no. So muna nga nining ato ang pagsaulog sa National Lung Cancer Month, no. Sugod karong bulan sa Agosto muna nga mo ni atong pagkaisgutan sa ato ang pagtuki karong buntaga, mga higala. So kuyugan ta sa atong mga bisita karong taud-taud, si makuyugan ta ni Dr. John Clifford Aranas, no? Internal Medicine, Pulmonary and Critical Care Medicine and Pulmonary Rehabilitation Exercise Physiologist, no. So karong taud-taud unya dinhi sa studio kuyugan ta ni Sir Ronald de los Reyes, ang kasamtangang program coordinator sa Rafi Eduardo J. Abuitis Cancer Center, nga mo'y ato ang resource persons, no, kabahin nining atong topic karong buntaga about lung cancer, mga higala, no. So nag-ingon nga ang lung cancer is one of the most vulnerable diseases causing of morbidity and mortality among men and women worldwide, no. So base sa World Health Organization, gibana-bana nga adunay 1.37 milyones, no, nga deaths nga natala annually. According to the Department of Health,
smoking is the single most preventable cause of death in the world, no? So, preventable yun ni mga higala. Kunya, yet, napulo ka Filipinos, no, nga mamatay from tobacco use every hour. So, imagine na mga higala, napulo, no? Dinhi sa tuwa sa Pilipinas, napulo ka Pilipino mamatay, no? Diha sa paggamit sa tobacco, no? Kada oras, and about 87,600 Filipinos die every year. So you can just imagine, no? So 87,600 nga natala, nga mamatay tungod sa tobacco use, no? Sa atong mga Filipinos, mga higala kada tuig. However, smokers are not the only ones vulnerable to lung cancer. Non-smokers could get the disease too. It was estimated that about 20 to 30% of non-smokers have greater chances of developing lung cancer due to the exposure of secondhand smoke or smoke being inhaled, possibly by someone who is not smoking. So, mo na mga higala, nga di sa kalikayan, nga kitang mga di manigarilyo, mataptan sa maong sakit, no? Maski wala ta directly naggamit og sigarilyo apan atong acquire na siya mga higala pinaagi, no, sa ato ang mga kaigsuonan nga desperately kanang nagkuan lang na manigarilyo niya ikaw magnaa sa tupad o baka ikaw nasuod sa room unya nay nag-smoke, so kana, no, kanang gitawag tog second hand smoke. So posible sad kaayo 20 to 30%, no, nga naa ang tsansa nga mataptan sad ka or ma-develop ang lung cancer tungod sa exposure nato sa, no, sa second hand smoke, no, or ma-inhale na to or mahanggap na to mga higala gikan sa mga tao pud nga nanigarilyo nga tupad or within, no, sa area nga duol, no, sa tao. So this is why early detection must be properly observed and the findings, if any, treated. As we celebrate this day on the observance of National Lung Cancer Month, ang mga pangutana mga higala, how can non-smokers avoid having lung cancer, no? So unsa man nato kita mga non-smokers unsa to paglikay nga matakdang ta o makuanan ta sa maong sakit nga lung cancer. What are the early detection or symptoms that the public must be aware of? What can the government and public institution do to help address the increasing number of patients? So mo kini mga higala nga atong mga pangutana nga gusto natong sayran sa atong mga bisita unya amo mong giawhag sa pagpadangat sa inyohang mga pangutana pinaagi sa to ang pagtuki mobile ang mga numero 2561679 baka sa 2555754 ug atong pagtuki mobile 0932-848-7293. So nasa linya karon si Dr. Clifford Aranas. Doc John, mayong buntag. May buntag sa atong mga tagpaminaw diha ug sa atong studio. Doc John, kuyog nato diri karon sa studio si Sir Ronald Reyes, no, sa Eduardo J. Abuitis Cancer Center. Ay, may buntag Sir Ronald. May buntag sa Doc. Doc, nini nga to ang pagsuolog sa National Lung Cancer Month. Mao na nga ang atong pagisgutan karong buntaga kabahin sa lung cancer. So una sa tanan, Doc, unsa may mga causes sa lung cancer? Nya unsa may iyahang mga signs and symptoms niini? Causes sa lung cancer. So unahon na to ang causes sa lung cancer, no? Okay. Ang kanang lung cancer, mao na siya gitawag na to og tumor nga kanseros kung sa Bisaya pa. Nabatay o mo siguro tay termino nga Bisaya sa kanseros, no? Basta duha man na ka klase nga tumor na atay benign kanang dili kanseros o kanang kanseros nga tumor. So ang lung cancer, ang hinungdan na niya, kombinasyon na siya, no? Number 1, natay gitawag og genetic predisposition. So sa imuhang pagkatao, naiuban nato nga medyo disadvantage na gud sila kay naa sila'y mas dako ilang chance nga mo develop og cancer. Kanang genetic predisposition is kaliwat na siya. Ikaduha, usa sa factors pod nga
butang nato sa disadvantage nga magka-cancer is kanang gitawag nato exposure. Exposure sa nagkalailain nga mga elemento, no, nga maka-increase sa chance nga cancer like panigarilyo, no, exposure sa kanang gitawag nato radiation, matang pinaka-common yun ani kaning cigarette smoking yun. So it's a combination. Kung naa kay genetic predisposition plus ma-expose pa gyud ka, mas taas-taas imuhang chance nga magka-cancer. Even gani kung wala kaayo tay ka nang gitawag og significant exposure basta naa kay genetic predisposition, taas gyud kayo. taas gyud gyapon compared sa kanang gitawag nga general population nga walay genetic predisposition. So, Unya katong giingon nato nga mga sinyalis, mga signs, no? Kanang cancer. Well, unfortunately good, kasagaran gud sa atong mga cancer nga pasyente wala na sila bation kung gamay pa. No? Mo na nakabatian na kay wala sila pamation kung gamay pa ang cancer. By the time nga naa sila bation, then medyo naa sa advanced stage ang ato ang cancer, no? So ang mga sinyalis ani or simptomas depende kung asan dapita ang atong cancer sa baga. So kaning ubo, magsugpa, magluwa og dugo, no? Maglisod ginhawa, kanang pulmonya nga dili mawala, balik-balik. Kanang sakit sa dughan, kanang muhugo, no? Magniwang ta, bisan og wala ta maglimita sa atong pagkaon. Mo na sila mga common nga mga simptomas sa cancer. But sa ako nang giingon, unfortunately, kasagaran gyud aning mga simptoma makita nato kung medyo late na ang ato ang cancer, dili sayo-sayo. So moy kapait day aning matang sa sakit dok, no? Kay early pa gani di nimo pa mamatikdan, murag makaingon feeling lang sa tao nga ni ana sa sayo pa murag okay lang kayo. Sakto ka na, no? Wala gyud tay bation. Kung sa panahon nga na natay bation, medyo taas-taas na gyud, late na. Na siya sa mga kasagaran, stage 3, stage 4, no? Usahay, makita lang incidentally kung magpa-x-ray, makita dito nga nay bukol. So kung makit-an og sayo-sayo, ma-work up po na to. No? Natay mga procedures nga mabuhat nato para masulta gyud nato kung kanang nakita niya nga bukol sa baga, cancer ba gyud or lain ba. No? Kaya daghan man pong matang sa sakit nga pare-pareha pog naong sa cancer sa baga. Okay. Doc, how does lung cancer affect patients? How does lung cancer affect? Atong unahon sa unsay gipamati. Okay. No? Sa aspect sa kanang gipamati sa pasyente, sa ako nang ingon, wa sila bation kung sayo pa. Okay. Kung late na, mo na tong maglisod ginhawa, magsugpa, magnumuniyang balik-balik, no? Sakit ng dughan, usa na siya sa aspect sa kanang gitawag natong simptoma. Okay. Sa aspect sa kanang gitawag natong economics, medyo dako-dako sa nag-impact ng lung cancer kay especially diri sa atong nasod nga ang cost sa hospitalization comes from the patient ang bulk gyud, no? Dili man gamay ra magi-shoulder sa gobyerno. So dako sa nasag impact economically or financially kay ang pag work up landaan, pagtrabaho landaan nato sa pasyente, pagsulta og cancer ba gyud ni, dili ba unsa nga stage, no? Dako-dako na siya gasto. So kung average wage earner lang ka, medyo mabustot sa gyud atong bulsa. No? Before pa ganita makabalo kung cancer ba gyud, before pa na magtambal. So sana pa lang daan nga mga aspeto unsay pamati sa pasyente na ay mabati late na, plus the fact nga dako tag magasto sa pag sulta pa lang kung cancer bag dili, medyo disadvantage na gyud ta mga Pilipino, no? Nya, Doc, arita magisgot sad sa mga non-smokers. Makaingon ba ta, Doc, nga mas spared ba from getting the disease ang mga non-smokers? Well, sa ako nang gingon ganina, ang hinungdan aning cancer is a combination of katong genetics and exposure.
So kung mahimo lang, maglikay ta sa exposure, medyo maminus-minusan gid nato atong chance siguro magka-cancer. Okay. No, even if na kay genetic predisposition, no? But kung mamugos gid ta, di ta mag-amping sa atong lawas, manigarilyo ta, di tang bantay sa atong diet, no? Mas taas-taas gid atong chance compared sa katong mag-amping sa lawas. But even then gani, no, natin makita karon mga pasyente nga dili sila manigarilyo but naa sila kaliwat nga naay cancer, mo gawas gid na siya. But ang ato manggod is kaning gitawag nato og prevention gyud unta, no? Para wa matay mabasol, no? Na natay genetic predisposition, ato pag yung tintalon, maginigarilyo pag ta or magpa-expose pag ta, di mo samot na gyud, no? So, Doc, makaingon tang po nga kining nag-mention sa kaganina, no? Aside from parts sa siguro sa prevention, kini pong proper diet, so meaning to say balik yun ta sa healthy lifestyle. Oh, tinuod ka na, no? So, healthy lifestyle. Proper diet. Ang proper diet, manggod, is something that we take for granted, no? Ang benefits sa proper diet dili lang kanang prevention of cancer, but several other diseases, sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood, no? O cancer in general. No? So, di ginato na siya ma-overemphasize ng healthy diet and kanang healthy lifestyle. Dok, para nimo unsaon man nato pag-address kining increasing number of lung cancer cases dinhi ka sa atong nasod, kay matud pa sa datos mura og kung kada tuig moabot gyud og 87,600, no, Filipinos nga mamatay every year. Oh, tinuod ka na siya, no? Unfortunately, dili kay nato shall we say, nindot unta kung matotally address na to ng gitawag to prevention sa lung cancer, no? At least man lang, as far as genetic predisposition is concerned, karong panahon na, no, wala pa man tayo kaayoy, dili man na ma-address kay nato unless mamili ka o ginikanan nimo. But ang ato yung ma-address kaayo is kaning exposure, prevention sa exposure, no? O kanang gitawag nga to early detection. Sa bahin sa prevention of exposure, mo na siyang kanang dili gyud unta ta manigarilyo, both kanang primary smoking kana ikaw gyud manigarilyo or kanang gitawag nato og secondhand smoke. No, kanang banglain ang manigarilyo, nya ikaw diri sa kilid naangin lang kay nakahanggap, no? Mo na siya og kanang control sa atong pollution, no? Of course, education with regards to the ill effects of smoking, no? Education with regards to healthy lifestyle, no? Education to with regards to pollution prevention, no? These are things that we can do para ma-prevent nato ang exposure. Kay kaning genetics medyo lisod-lisod pa man aning panahon na karon, no? Probably in the future, kung ma-address na nato ng genetics, mas nindot siguro ma-manipulate nato ang atong genetic makeup para maminus-minusan nato ang chance sa cancer. But realistically speaking, di pa man nato na mabuhat. So arita sa prevention sa kanang mga butang nga atong ma-address immediately. Dok, na ako'y nadunggan lang, ha. Ako lang muna akong i-confirm sa imo, ha, di ba? Ang ginikanan, smoker na daan o niya nagsabak. So dako na siyang chance, Dok, nga kanang gitawag to genetic na kuan ma-acquire na daan sa bata pa. I'll let to clarify that, no? Yes. Kung ang ginikanan mabdos, manigarilyo siya. Okay. Number one, mas dako og chance nga low birth weight ang bata. Okay. Menos ang mental development sa bata or delayed, okay. No? Or even kanang gitawag na tong fetal death. Okay. No? Mao na sila. Ang kanang gitawag katong gipasabot nimo nga predispose ang bata, well, wala kay koy datos sa naneno, but kani manggong pagpanigarilyo, it's actually a form of addiction. Okay. No? Sa napo katawo nga manigarilyo, siyam kabuk anak nila na ay kanang gitawag na to og genetic predisposition to addiction to nicotine. Mura pod na siya og kanibang alcoholism. Na kan alcoholism
genetics man pud na siya, Mm. no? Naagi kaliwat nga prone gyud or mas dako gyud chance nga mahimong alcoholic mo pud na siya ang kaning smokers. Mhm. 9 out of 10 na sila gatawag nga genetic predisposition to addiction to nicotine. Mhm. So, usa ra gyud ka buok out of 10 ang kanang gitawag na to. Dili minus ang chance nga ma-addict sa nicotine. So, kung ikaw ang tao nga naanay kanang gitawag na to predisposed na daan para ma-addict sa nicotine, unya manigarilyo ka, Mm. ma-addict ka gyud sa nicotine, you will become a heavy smoker gyud, Okay. no? Kanang ato ning klarohon ni siya kaning panigarilyo is a form of addiction, Okay. no? Just like ma-addict ka sa uban nga substances, shabu or whatever, no? Mm. Mapangita ka. Kunya dili gyud ka mahimutan kung di ka kakita, dili ka kagamit, mag-withdrawal ka. Mao pud na siya ang ato ang mga smokers, no? So importante kayo nga as much as possible i-edukar nato ang atong publiko nga kung mahimo dili ta manugod og panigarilyo. Mhm. Kay common man dai kining gitawag nato ning addiction to smoking. Kung ikaw disadvantage sa daan kay dako ang chance nimo nga ma-addict sa nicotine, Mm. ma-expose pa jud ka sa environment nga permissive kayo like imong pasyente ay imong ginikanan manigarilyo. Mm. Natural ikaw mainganyo pud ka manigarilyo, imong barkada manigarilyo, mainganyo pud ka. Chances are you will become addicted to nicotine and you will become a heavy smoker later on. Mhm. And you will experience the side effects of smoking. Dili lang cancer, but daghan kayo. Kanang COPD, no? Kanang gitawag nato chronic bronchitis, emphysema, cancer gikan sa ilong nato sa lubot, no? Dili lang kay lang cancer ang epekto sa panigarilyo. Mhm. Heart disease, no? High blood, daghan kaayo. So, mas maayo siguro nga dili mo sugod og panigarilyo. Mhm. Kaysa muundang later on. Mas lisod-lisod ning muundang siguro. Mao gyud. So makaingon kita Dok nga prevention gyud. Yes, It's no? better than cure, ha? Doc, sa katapusan siguro, Doc, talking about treatment, how can lung cancer be treated? Okay. So, human naman ta sa katong prevention nga side, although wala dili ka in-depth, no? Ari na punta sa tambal. Mm. Depende na siya sa stage sa cancer. Mm. Natay gitawag nga early stages pa, stage 1, 2, and a small part of kanang stage 3 nga pwede pa nato maoperahan. Mm. Kung maoperahan nato, the earlier the stage, mas dako tag chance nga maka-effect ta og kanang gitawag cure, maayo sa cancer. Mhm. But kung ang cancer gani medyo dako na siya or nakaspread na sa ubang parte sa lawas, then medyo limitado na pud ang atong options for better survival or longer survival, no? Mm. Ang atong option na nila is, well, pwedeng operahan, combination operation, chemotherapy, o kanang radiation therapy. So, depende yun na siya sa stage sa cancer, number 1. O number 2, depende po na siya sa kahintang sa pasyente. Kana may uban nga stage 1 pa ang cancer, pero ang pasyente, luya kaayo kay tungod na siya ay uban pang mga sakit nga di makontrol, no? Like nabasyaroy sakit sa kasing-kasing, so dili siya makasugakod sa operasyon, Mao gyud, no? Or nasa uban pang mga kakulian nga maka-put him at a disadvantage kung operahan siya, Mhm. no? So basically, kung early stage pa, surgery. Kung later stage na, chemotherapy or is combination of radiation and chemotherapy. Mhm. So manang makaingon ka Dok, economically or financially murag kung mag-treatment na ta dako-dako gyud. Yeah, dako-dako gyud, no? Yeah. And we have to realize nga kanang dili lang ang cancer manggod natong atubangon ang kanang operasyon ra, no? Napatay after the operation natay radiation, No, chemotherapy. Mao gyud. Di lang kay one time lang No, this treatment. is not a one-time thing unless very early nimo masakpan. Mm. Like stage 1 pa, which is panagsarata makakitaan ng mga pasyente, ha, no? Kasagaran makita na to na ang cancer nila kung yan ang mga stage 1 pa. Mm. Incidentally, but pasabot ba wala ta nangita sa cancer, nagpa-x-ray lang, nakita dito onya na work up, Mhm. napamatud ang cancer di ay Mhm. onya na operahan. No? But mind you, sa ato miyang society karon, bisan pa ganing makakita ta og cancer nga sayo-sayo,
dili pod financially Maosan. ang pasyente nga makapaopera. No, of course, we can really find ways nga makabarato ang pasyente nga maoperahan. No? It's never, kung makakita ta sa pasyente nato nga sa pan cancer, we always offer them options, no? Nga makaopera, makabarato, no? Kaysa ari na dako na siya later stage na dili na gid maoperahan. Dok Jan, ang imohang kuan Dok, arita sa imohang hinapos nga mensahe alang sa atong mga suking tigpaminaw karon nga mga kaigsuonan. Ako mensahe. Well, sa ako nang gingon, no? Ganina, kaning cancer sa baga, since kasagaran gid nato, late naman ni nato siya ma-discover, mas maayo gid siguro ang kaning gitawag nato og prevention. No? And when it comes to prevention, well, living a healthy lifestyle, avoidance of exposure, especially na kaning ato ang panigarilyo, is always much better than kanang gitawag nato og tambal na. So an ounce of prevention is better than several pounds of cure good, no? So I hope mga ato ang mga tigpaminaw na ay na katunan, and I'd be more than willing to answer questions, no, kung naa pa man gani. By the way, Sige, Dok. in the past, I think 10 years of my practice, I've been going around lecturing. It used to be mga opisina, no? Nabot na kong sitom, sa una, sa Air Force. But I realized, manggod, once manigari niya, lisod-lisod naman ni Pungan, no? So I shifted my focus to kaning gitawag natong vulnerable age group, kaning mga high school. So I started lecturing sa atong mga different high schools, especially na sa mga government high schools, no? Although current, in the past 2 years, medyo hinay-hinay ta kay medyo na busy naman pod. Okay. But muna, I'd like to plug, I'd like to Sige, Doc. Go ahead, Doc. thank, especially sa Rafi Sona, because I coordinated with Rafi. They were the ones who did the scheduling, no? Yeah, kung bakante ko, I go to high schools, lecture students about smoking cessation, no? Probably I can revive that in behalf of the kanang naman tayo gitawag nga Philippine College of Chest Physicians, mga grupo niya sa mga espesyalista sa baga sa Cebu. No, we can do that, and I would like really to thank this opportunity sa inyo nga maka-spread ta sa word sa atong publiko, no, pag-edukar pod. Sige, Dok. Sige, Dok. Through sa office nila ni Sir Ronald, pwede tang maka-collaborate niya na. Ang ato lang po is ang timing lang, kaya Yes. busy punta, no? Yes. But I've been more than willing to do that. I've been doing that for the past 10 years. Okay. This is pro bono, ha? Okay. Wala na siya bayad. Ang ato lang, para lang yun ma-educate ang Yes. ato ang labi na gining kabataan. Appeal sa imong advocacy. Yeah, that's our advocacy, no? Dok, daghang kay salamat ha sa imong Right, tapayan. makig-uban namo Sir. karang buntaga, dako kayo mig na kutlo, no, nga mga pagtulunan bisan pa sa kagamay sa atong panahon nga imong gipaambit apan dako kayo ni siya natog mahimo, no, alang sa atong mga suking tigpaminaw. Daghang salamat, Dok, ug maayong buntag Thank nimo. you. Thank you for the opportunity. Alright. So mga higala mo kato si Dr. John Clifford Aranas, no? Sa iyahang hamubo nga pagpaambit nato murag dako gyud kay ta og daghan gyud ang nakuha nga pagtulunan mga higala. Okay. Sa mupadayon ta, human lamang ni pipila ka mga mensahe. Kay baba mo nga adunay upat ka pa maagi unsaon pag-ayong sakit sa baga? Matud sa www.cancer.gov na ang surgery, radiation therapy, chemotherapy ug targeted therapy mo upat ka pa maagi sa pagtambal sa lung cancer. Apan nagdepende kini sa klase ug stage sa cancer sa baga nga ana sa lawas sa tawo. Kini si Pagtuki Chrisley naghatod ni ini mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakaunang kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Nipaubos ang kapin 1,000 ka publikong magtutungha sa high school nga gikan sa usa ka gatos nga mga tulunghaan sa probinsya sa Sugbo atul sa gipahigayon nga Servant Leadership Program nga gidisenyo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Cool Adventure Camp kon Rafi KAC. Tumong niining programa mao ang pagpalambo sa Principle of Servant Leadership pinaagi sa Adventure Program aron sa pagpagawa sa ilang mga kinaiya ug pagplano unsaon kini sa pagpalambo. Adunay na po ka mga aktibidades nga gi-highlight atul sa maong programa sama sa listening, empathy,
literacy, healing, awareness, persuasion, conceptualization, foresight, stewardship, commitment to the growth of people ug building community. Nasayran nga ang mga tinun-an gikan pa sa nagkalain-laing syudad ug munisipyo sa probinsya sa Subo. Malipayong nipadayag sa iyang pasalamat ang usa ka magtutudlo sa daycare center sa barangay Tag-Amakan, lungsod sa Asturias sa malampusong turnover nga gipanguluhan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Dolores Aboitiz Children's Fund kon Rafi Dasef. Matod pa ni Arjane Papaya, magtutudlo sa daycare center, dako ang iyang pagpasalamat tungod sa kadugay nga panuigon nakatagamtam na gayud siya ug usa ka manindot nga tunghaan. Ang mga proyekto inabagan sab sa local government unit kun LGU sa Asturias nga gipanguluhan ni Mayor Alan Adlawan. Ug mao kini ang nahitabo tungod si Manaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated.